Naaga ni mga opisyalis sa barangay, nyawa gyud ninyo naduulan, nagsibat-sibat, naglikay-likay, nagtago-tago. Unya karon magpakita sa inyo. Ayaw na magpailad, anak, kay scam na. Bago na to na isgutan ng barangay na election, ay kalihukan naman po nato ng tanan. Atong eleksyon po nato isgutan. Kanunay ang rundak bayan paghatag og giya. Unsay sakto, unsay ato ang himuon isip mga botante. Unsay qualification sa angay natong pilion. Og nganong dapat dili ta magbintot-bintot aning eleksyon. Kakapoy ragbangon para lang mo boto, kakapoy og pila para mo boto, onya bintot-bintoton lang nato, gahago-hago ra ta. Labi na tong last election, piting na puka. Ibutar ko diha sa National High School, piting na puka, nakaingon ko nga, sulit yun eh. Sulit yun eh atong pagbutar kung di ta masipyat sa itong pagpili. Okay? Awhagon sa nato itong mga wala na rehistro. Pagparehistro na mo sa Comelec. Okay? Para di na po mo mga makulorong po. Ha? Para kamong mga kusugayo mo suporta, mga supporters, mga followers, o nakauyon mo sa mga kandidato, nakauyon mo anang tawhana nga nidagan, nakauyon mo ng bayhana nga nidagan, para mas nindot nga makasuporta ka, gawas nga magsuporta kag share sa Facebook, mo promote ka sa Facebook ana nga kandidato, nindot po kayo nga ikaw mismo makabutar niya. Kanya og kolorom pa ka, kusugay ka magsaba-saba sa Facebook, ya di ka kabutar. Depensador kay ka, makig-away ka. Pero pag abot sa eleksyon, wa pa ka na transfer dire, o wa pa ka na rehistro. Murag way angay, no? Nga ikaw de mismo sa imuhang kaugalingong boto, di ka katabang. Dili ka maka-effort sa pag-adto sa imong presinto para sa pagbotar. So, wala mo, parehistro na mo. Karon, nakulbaan na tong mga opisyalis sa barangay, nakulbaan na sila nga madayon ang eleksyon. Pero katong mga naghimo og insakto sa ilahang trabaho, abisan pag adlaw-adlaw eleksyon, di gina mabalaka. Kay limpyo ang ilang konsensya, dili sila guilty nga gihimo nilang ilang magipanumpaan. Ang pagserbisyo sa barangay, walay korupsyon, ang pagtabang sa mga constituent nga nanginahanglan, parehaan ang mga nagproblema nga mga kapait, ang mga kasakit, namatyan, resita, hospital bill, laboratory, wala na pamugas, bisag unsa nga mga problema nga pwedeng hatagan og solusyon sa barangay. Paghihimo na sa inyong mga barangay officials, di na sila guilty. Madayon man ang eleksyon o dili. Kay sila mismo, gihimo nila ang ilang gipanumpaan. Mailhan man na ba? Makita man na sa katawhan ba? Kung gihimo ba nilang ilang gipanumpaan? O sige, magkwinintahay tabi. Wow! Magkwinintahay ta kay ani man yun na. Tatubit taon kuan, bago lang eleksyon, nagkwinintahay man ta sa mga posisyon sa pagka-gobernador, congressman, gobernador, vice-gobernador, board members, mayors, vice mayors, municipal and city councilors, nagkwinintahay man ta, no? Naghimay-himay man ta. Karon maghimay-himay o magkwinintahay na punta aning barangay. Okay? Tanan tanan. Kamo unsa mo nga barangay nga nagtan-aw na minaw karon. Kumusta ang inyong barangay? Labi na atong COVID-19. Duha ka tuig gipadapa ta sa punyita nga pandamay na pandemic. Nasampit ba ninyo ang inyong mga barangay officials? Sige daw.
i-rewind daw ninyo ang mga nahitabo atong pandemic. Kinsay barangay official ninyo nga inyong naduulan sa panahon sa pandemic? Lisod man to, way trabaho, lockdown. Kinsay inyong nasampit sa panahon sa kalisdanan? Ang kuyaw ang nagmuana, Mike, bisan pagkatong way COVID, wag yun min, nasampit. Balansiha ko nun ninyo. Kay karon og madayon ang eleksyon, magpakita yun na ninyo. Monay literal nga mga manoy sa politika nga magpakita lag eleksyon og mailad ka, maskam ka, butaran nimo na, mudaog na simbako. Tulo ka tuig nang di nimo masampit. Of course, dili na tanan. Kaya magisgot ta diri sa mong sa barangay sa Zunto, daghan mga maayo diri nga gagawad. Maayo man so far ang mga barangay officials. Ambot lang kaha diya sa inyohang barangay. Ingon ani manggod ni, giswildoan manggod na sila sa sa gobyerno. Kita mo'y nagbutang anak nila din ha. So kung unsay gisweldo sila sa gobyerno, kailangan nila ng trabahoan. Og dili nila na trabahoan, wala may makapatanggal anak nila din ha. Kita ramang gihapon panahon sa eleksyon. Kung tanaw na to, gadawatan na silang sweldo o honorarium nila diya sa barangay, pero wala sila'y saktong agi para sa inyo ha, o sa pananaw ninyo, lisod kay duulon, wala kay nakitang kalambuan sa barangay, magduda na kaana. Ilisan na nato na, kung ingon anak, ha? Kung gusto ni Mayor Cagas nga mahimot ang City of Choice, kung gusto ni Gob Ibonya mamahimong maanyag nga paraiso ang atong probinsya, alalayan ni dapat sa mga barangay. Na yung mga proyekto ng city, kaya naman na sa barangay ng mga signages ba? Maunay akong gusto mahitabo. Kana mga signages, parihaso nato na sa Davao ba? Kanang signages nga, kakita mo na sa Zone 3, okay man na, pero dili ingon ang nagdagway. Di man na kay mabasa, kuan man na, gagmay. Kato pariya sa Davao, gyud nga kuan. Itong green o color, o niya ang iyahang font, or ang iyahang text, white, niya dako. Ingon ana, o niya ang gibutangan nimo sa kilid, himuan nimo garden. Garden nga gamay ba nga imuhang giugbukan nimo anang poste sa signage. Pero pili lang dili pud tanan nga naay kanang garden. Kana lang mga bantang kaayo. Og ang mag-maintain ana sa paglimpyo ang barangay siyempre. Gupit-gupitan man lang nimo ng mga tanom. Ingon ana manggod mapansin manggod nimo ang kanindot sa Davao City. Balag di na to ikumpara yun ang ilahang ka progresibo. Pero ang kalimpyo ba, pwede man nato na masuon? Dili na makita ni mo ang basura pertidaghan na kasi may pakuhaon ni mo anak. Ang mga tagalaing barangay nga inyuha man ang barangay. Lain manggug kay tan-awon. Ingon anak ba nga naay signage o niya naay garden. Gamay lagod kaayo. Pero daghan kaayo na. Pag mahitabo na, musunod na ang ubang barangay diya. Proyekto man na nga makita sa katawhan nga kalambuan. Kagamay anang butangan na. O sa sige na itong balik-balik anay, sa naa siguro mo kuan. Mo implement o mo himo anak nga project. Himuon ni Mayor Cagas sa City of Choice ang Digos. Gibuhi niya ang turismo. Nindot ka itong Eco Park, ang Dawis Pantalan Puhon, o sa pa nga mga tourist attraction nga i-develop diri sa atong syudad. So, unsa may atong lauman? Manulod ang mga katawhan nga dili taga-ato, dili taga-Digos. Suito ba na sila sa atong mga extension streets nato? Dili so importante ang signage. Project man na. Di ba mo adto kag Davao dili mata suito, asa man ta mo tan-aw? Asa nag-ini dapita asa to? Di ba?
usa sa hulagway sa syudad, nindot nga syudad, pag makasulod gyud tag nindot nga syudad, naa gyud na yung mga signages, mao gyud na dayon makita na to. Signages nga presentable. Gisugyot na nako na kang mayor. Siguro mag-barangay official sa kita para mapaspasan ang atong sugyot. Isa pangutan-on ninyo si mayor, pangutan-on ninyo si engineer Dumugho, nga nisugyot ko bisag wa ko'y papel. Pero isip na ata sa radyo, isip tagadigos ta nga nibilib ta ning administrasyon ni mayor, nisugyot ta sa tan-aw nato nga mas makadugang sa pagpanindot. Nga butangag signage ang matag traffic lights. Di ba na yung mga isangit yung mga signage na din na sa mga traffic lights? At wala man. Tingnan si Mayor nga, okay ni bro, okay ni. Gingnap na ako sa Ma'am Lisa. Kasi ako ingnon si Mayor Mike. So naingnan niya si Mayor, gi-forward niya kang engineer. Nga pabutangan og mga signages ang ato ang traffic lights. Di ba nindot na? Kay himuon gutang tourist city of choice ang atong syudad sa Digos. So naagid na manulod dinhi, managhan ang sakyanan, managhan ang mga tao, kadaghanan anak dili taga dinhi. So importante nga ana. Kita gani mismo dire malibog pagaytan nato mga kali-kali na to dire. Kay di naman takabalo sa kadugay na unsa man ning kalihan eh. Di pa takabalo si pangalan. Pero pag mabutangan ng mga signages, siguro mo gasto gyapon nagpila ka milyon. Pero kung ipursog yun na sa usa ka barangay official, kapitan, inubanan sa mga kagawad, mahitabo yun na.